Hello mga kaampay, ako di ay si Mother Ampay. Ang akong vlog karong adlaw is a makeup tutorial. A few moments later. Sa imo unang himuon? Mag eyeliner. Okay. Para sa man na siya ma-usually para sa Kilay. Para sa kilay. istorya po siya pong vlog. Para nindot siya tanaw ng ang kilay. Kaya akong kilay ni Pisman. So black akong ibutang nga eyebrow. Black. Black siya. Unyang akong isunod eye shade. Saan na siya? Sunod? Eye shade sa mata. Wala na po kuan. Ito sa pilay. Ni. So unsa man nimo masulti sa mga mama diyan na nipis po og kilay? Magutang sila og eyebrow. Magpalit sila og eyebrow sa mall. Ila day man palit ang eyebrow. Ni, mahal ni siya kay Ibon man. Dili ni ako Ako ning asawa sa kong anak kay Jane. Sunod. Ang next na ko. Okay na ang kilay. Eyeliner sa mata. Okay. Hindi lang gyapon ang gamiton. Pwede day gyapon na. Oh, pwede gyapon ni eyeliner naman. Eyebrow eyeliner. Lay ang eye shade. Na. Dili kay siya kuan kay wa natahalan. Wala. Abay mga tao or mga mother dira na dili hilig og makeup. Naapod ang uban. Kaya mga simple lang jud guys. Sila lang wala makeup. Simple lang yun. Sila hilig og makeup. Natural beauty, wala makeup. Philippine beauty. Ang next karon, nagkuha na kong lipstick sa Sige pagkuwasa. lipstick. Wala na ko nagawasan akong tanang makeup. Mga eye shade, mga kuwan. Ano ko makeup daw? Hindi nga lipstick dugay na ni. Sa may brand anak. Kuan ni. Personal collection man ni, dili man ipon. Pwede po na sa mga dalaga. Oo, pwede na siya. Kanang hilig og red. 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 Mga hilig o color red. Oh, color red. Na. Ya, siyempre, magbutang ta sa tong naong og Foundation. foundation. Walang ko'y foundation. Foundation di foundation. Foundation. Walang ko'y foundation. Powder lang. BB. Johnson BB powder. Para mawala ang sinaw sa okay. Palit ko itong foundation. Kasi ba lang ito sa daos na Naba yung mga kuan ka ng mga barato pod na mga makeup. Dili, ito, ang ginagamit yun ako sa una, chinsanso. Sa akong naong. Karon wala na. Wala na chinsanso. Sa unang panahon man, naba yung mga Pero makeup sa powder mga na lang. katiguangan. Sa mga katiguangan, katong mga panahon pa ni Wala. Lula sa una. Wala. Wala make-up. Ang ginagamit sa mga tao. Guwapa lang yun sila. Katong sa mga Dili sa sila mga Lula sa nag-shampoo, una. nagabubo sila o lubi lang, lubi ang ibubo. Dili sila nag-cream silk, dili. Kung sa makeup, wala kay makeup dyan. Lipstick lang gamay na sila makeup sa una pero
Simple lang yun ang mga mga babae sa unang panahon. Ako, nag-makeup na ko. Okay. Hindi ang naong tungkol pulbos. Nood. Butang sa gamay eyeshade, kini ang gamitong natin. Pero nakin ko eyeshade diha, bikuwaon na lang ako. Nagakong eyeshade, nagakong makeup. Bikuwaon. Nag-ready magod, one. So, unsa man na siya mong ginagunitan ma? Mga makeup din siya, mga eyeshade na lipstick. Asa man ang gikan? Many kinds. Sa akong, hinatag din sa akong amo nga Indian. So gikan na siya India, mahal siguro na siya. Yes, of course. So, butang na ko siya o butang ko o this one is para sa Say brand ana. Ipakita daw sa mga viewers. para na ako ani. Yung mga eyeshade ni tanan. Ito ni. Para nasa likod. Kuan. Ipakita sa camera. Brand. Rumlon. I don't know kung sa make. Pero gikan siguro nag-India Rumlon. kay hinatag man sa imong amo nga India. Sila na ko katuloy ng duty sila ha. Ni-graduate nila sila. Doctor na. I'm proud. Graduate ako na kami niya. So unsay color ana imong gina-apply? Ano siya? Ini o. Kita sa camera. Sa dala dapit. Color red orange. Para ni siya sa diri sa cheek. Okay. Very good. Ah. Ano dere. Ito boy, anay magbutang ani. Pwede man maklaro. Ana na siya pagbutang. Okay. Ana. So mga maskin unsang okasyon kay pwede nimo na siya i-apply. Opo. Na siya ano. Nindot man siya. So, kumana ko din sa check. Utang na pagkusa. Kasi kumpleto ko. Eye shape. Sa mata. Sa mata. So, my favorite color is sky blue. Blue siya. Or violet like that. Blue. This one. Blue. Sa mandara imong gamit. Kana. Blue. Ano siya. Look at my eye. Got for makeup. No? I see. Okay, so muna ang color blue na imong Oh, gi-apply. color blue. Wala na klaro ang eyeliner. So, mao na tanan. Mo na napaka-apply. Pero wala na. So, magbutang ko og earrings. Okay. Dala man na sa makeup. Earrings. 70K lang yung earrings. Earrings. This one. So
Man, pakita sa imo ang viewers. Ini. Ini. Kita. Ano man ang sige ka na earrings? Natag sa kong manghod. Gaya na ni kaayo. Wala nakabaha. Huwag ito bahaan. Safe niya. Abaw. Sa? Pero wapay kaon. Yan na. Sa pangalan? Magi. Alas kong iro. Oo. Dito na, nanairing. Hindi na ako magbutang o kuan. Kasama ko. Okay na. Oo na ito mga kaampay. Ayaw mo kalimot. Pagtanaw sa akong YouTube channel. O, ayaw kalimot pag-subscribe, Pag-subscribe sa akong YouTube. like o share. Pag-like o share sa akong YouTube channel. Bye!